May Kristo mayong buntag kanatong tanan. Ang atong ibanghelyo karong adlawa nagisgot may tungod unsaon pagsulod sa gingharian sa Dios. Atong nadungog si Nicodemo usa ka pangulo sa mga Hudiyo nangutana bahin niini bahin sa gingharian sa Dios. Iyang gitistingan, gichallenge si Jesus apan siya gisultian niya walay makasulod sa gingarian sa Dios gawas kung matao siya pinaagi sa tubig o sa espiritu. Mga iksoon, unsaon unsa may buot pa sa nini. No, it means, or Jesus spoke about second birth, rebirth. Jesus migamit o figure of speech from the natural world mga kasinatian na ito kadibutan that would teach us spiritual truth. Be born again, not born again Christians. No? Ang pagpakatao, pagpakatao, pag usab is all about coming out of sin ang dili na pagpakasala. Second, in relationship with God, pagkinabuhi uban ng Diyos, third, living under the authority or words of Jesus, ang pakinabuhi kauban ni Kristo, pagtuman sa kabubuton ni Kristo, and lastly, be united under one, one baptism as Christians, as one holy Catholic Church, may usa dia sa usa ka simbahan, ang pagkay, ang pagpakigusa o Kristo, no? hearing, believing, repenting, confessing, and being baptized, we become born again. Ang gingarian sa Diyos, ato makabot or ato masinati kung buhato na kining tanan. Ang Espiritu Santo, maoy magiya ka na ito, padulong sa gingarian sa Diyos. If or unless, we are doing our part or nagbuhat kita sa mga pulong or mando sa atong ginong Iso Kristo kanato. Sa katapusan, mga iksoon, hinaot, isip mga binunyagan, isip mga kristyano, katoliko, we must do our part. Walay pulos ang atong pagkabinunyagan kung kita wala magtuman sa mga pulong o kabubuton sa atong ginong Iso Kristo. Being born again cannot be justified to the marks of our baptism or faith only but to works and deeds also. Amen.